Maayong gabi mga higala. Kadungog na mo nang moingon nga grabe gipanalanginan yun isig maayo kay tan-awa, grabe na dato na kwartahan na kayo sa una, unsa lang na sila pero karon grabe kwartahan na kayo no, na milyonaryo na no. So maunay kasagaran isulti sa uban labi na kung ang tao kwartahan. No? Kadaghanan sa mga tao moingon nga gipanalanginan gini sa Ginoo tungod ani. Pero ako mong prangkahan mga igsoon, ang kwarta dili basihan sa panalangin sa Ginoo. Daghang mga milyonaryo naghikog. Daghang mga milyonaryo bungkag og pamilya. Daghang mga nay kwarta pero di maayong relasyon sa iyahang pamilya, no? Ang tinuod nga panalangin mga igsoon mao ni. Kung naamang kay kwarta, maayo sad kang ihemplo. Kung naamang kay kwarta, maayo kang panag-ingnan sa uban. Kung naaman kay kwarta, good example ka, no? Daghang mga kwartahan mga igsoon mao ni, no? Daghang mga kwartahan nga dili katog og tarong. Daghang mga kwartahan nga walay kalinaw sa hunahuna. Daghang kwartahan nga libog kayo, no? Hadlok gali matug kay hadlok tuliso, no? Daghang mga kwartahan pero maglikilingi sa luyo kay hadlok ug nay magsunod. Di man na panalangin, no? Ang panalangin mga igsoon, duna kay kalinaw. Ang panalangin mga igsoon, maka-feel ka og contentment sa imong kinabuhi tungod sa Ginoo, no? Daghang mga milyonaryo, daghang mga kwartahan mga igsoon nga bisag na sila'y kwarta, dili pa gid sila makontento, nangandoy pa gid sila madubli ang naa nila. Daghang nay kwarta way silingan, daghang nay kwarta di kaduulan, daghang nay kwarta mo mutabang gid pero mamuyboy mangwinta. Dili na mao mga igsoon, no? Basin hinuon og ang kwarta iyahang Dios mo tuo ka na, no? Muna nga dili garantiya nga ang kwarta basihan sukdanan sa panalangin, no? Naidaghang mga butang nga makaingon kang ipanalanginan ka kanang matulog kang malinawon, kanang puno sa kalipay o kalinaw ang imong kinabuhi. Nalipay ka kay imong tibok pamilya nangalagad sa Ginoo. Mao na mga panalangin kayo, no? Mga silingan nimo na bless nimo kana may panalangin, no? Mao na mga igsoon, no? So but anyway, praise God kung natay kwarta, wa man may problema na, pero mas maayo yun nga natay kwarta at the same time panalangin sa datong kinaiya batasan sa atong silingan sa ubang tao, no? Mao ni nindot mga igsoon, no? Kay nagset ta og maayong example sa uban mga igsoon. Again, dili basihan ang kwarta nga gipanalanginan ta. Ang kinabuhi nga puno sa kalinaw, kalipay, kakontentuhan. Ang kinabuhi nga nahimong panalangin sa ubang kinabuhi, usa na ka dakong ebidensya sa tinuod nga panalangin. Mayong gabi. God bless everyone.